Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Matalo. Kung ron, August 11, 2021, magtinabangay kita alang sa kalambuan sa atong lungsod sa Matalom. Announcement sa atong project diri sa Port of Matalom, nanatay kuan. Natay isumpay ang mga 6 million. Okay. Ato gayong tabangan ang administrasyon kanunay para mapulambo pa ang atong mga kuan. Unya nanatay sa pantalan, nanay extension na kay di ba mubo pa, di pa kayo taas. Di pa makalarga ang mga taga-barko ba sa Bohol or Cebu, ang madagong barko ba, di pa kadunggo. Sumpayan na siya para sa kuan, para mas mutaas pa iyang kuan, para makadunggo ng taga Bohol, taga Cebu niya kuan. Na po tayo floating restaurant nga project karon nga ma-implement na to. Hangyo ang nako niyo matalumnon ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Magtinabang ayo ta guys aron makabot na to ang kalambuan sa atong lungsod. Atong botong guys. Hangyo lang nako inyong matalumnon, magkahiusa kita alang sa kalambuan sa atong lungsod. Together we work as one alang sa kayuhan sa tanan. Padayon sa paglambo, mahal kong lungsod.